Kining kagubot sa kalibutan, apil na ning gubat, kagubot sa atong panimalay, kagubot diha sa atong kasilinganan. Gihatagan na ni siya og pasidaan sa mga apostoles sama ni Santiago nga nagsuwat dinhi sa atong unang pagbasa. Tin-aw kay niyang pagkasulti nga ang hinungdan nga nagkagubot ta tungod kay duna tay gipangandoy nga wa nato makabot ana. Lingay mong tupad ina naa pa kay wa makabot ana. Kana bang imo na siyang gipangandoy, unya wa nimo makabot, magkagubot na ta. Nyag pulos na ta mangandoy anang wa nato makabot, anha gid ta magkalalis kay mag-ilog man ta swa. Mag-ilog ka swa ba, arang-arang pa ng basketball, 12 ka buok tao mag-ilog sa usa ka buok bola, mura gid hinog mga buang, no? Isod naman, balik ra mas pikas, pero at least na giilogan usa ka buok. Kana gyud mag-ilog ta swa. Nya unsa man ang mag-ilog swa? Mauna ang garbo. Ang garbo ba nga ako gyud labing dako. Mao na mangandoy ko ani aron mahimo jud kong labaw niya. Pero siya sa nangandoy sa siya ato. Ako gyud nang kabuoton kay mahimo jud kong labaw niya. Ana. Nya mag-ilog mo ana. Along the way, magkapangka-pangka, kabantay mo sa mga players, magkadamagay usay mga bali pa. Tungod kay nag-ilog anang bola. Ako di man kay ko maing mo duwag basket sa una, hilig lang gyud ko elementary og high school. Pero di kay ko maayo. Mao na nga doon na jud ko'y naobserbahan nga magsige na lang kog dagan, tabok-tabok sa ring, di jud ko mahatagag bola. Labi na og ana kayo ang score. Di man ko nila lauman nga ako'y makapaskor. Mo nang sige lang jud kog dagan, sige dagan ana. Kusus mura man kog buang ani, hapit na bala ni mahuman ang duwa. Sige lang jud kog dagan, kuyog-kuyog dagan ana, pero wa gyud ko tagaig bola. Adto na sa panahon ingon ana niya og pananglitag mangilog gyud kang magbinuaya, mudam-ag gyud ka didto. Ang resulta, magkaaway gyud. Nakaron unsa may solusyon? Kinahanglan mangayo tas Ginoo. Pero daghan sa kuno nato nga nangayo, wa gyapon hatagi. Ngano man kay di sad ta kamaong mangayo. Unsaon man pagpangayo sa Ginoo? Kinahanglan gyud nga mapaubsanon, humble. Nya kinsa maning mangayo nga mapaubsanon? Dili mangayo para sa iyang kaugalingong katagbawan. Kita god bisag magpaubos pa ta, pero ang ato gyapong tumong mangayo ta para sa atong kaugalingon. Pero karon nisimba ka, kinsa may imong unsa may imong gipangayo sa Ginoo karon karong nisimba ka? Okay. Nauna ako, no. Tagae ko Ginoo og maayong panglawas. O kana ngano man di ta ko masakit. Maayo ta ko sa akong sakit. Ngano man? Unsa may sunod? Aron maatiman ako akong mga anak kay gagmay para ba ni. Aron makapadayon kog trabaho, makapaeskwela ko sa akong mga anak. Ah, pulos ra gyud kaugalingon. Di ba? Maura gyud na imo. Tagae kog pagkaon para dili mi magutman, bahala na nang among silingan diyang mga buangon og bagutman. Ginoo, luwas sami nga dili unta ni maguba among balay, bahala nag nangaguba na nang ilang balay diha. Ginoo, tagae kog kwarta nga mapalit gini nakong yutaa dinhi aron ako na ning makural, bahala nagwa nay agianan ng akong silingan. Basta ako siguro lang gyud ko nga nindot ang akong nataran. Ah, daghan ginato ana eh. Ginoo, dili unta ko mamatay. Bahala nagsila nalay mga matay. Ano. Ug ato yung sumpayan ba? Mao man na gud. Ang kanang mga tao nga gasige lag hunahuna sa iyang kaugalingon, iyang hunahuna labaw siya sa uban. Nga dili siya angayang masakit, nga dili siya angayan nga mapobre, dili siya angayan nga magkalisod, dili siya angayan nga magantos. Bahala na lang ng uban dihag magantos. Pareha siguro na mo take og board exam. Ang hunahunaon ra gyud, "Ginoo, makapasar unta ko. Ginoo, makapasar unta ko. Ginoo intawon, makapasar unta ko." Wa gyud maghunahuna nga kanang inig exam naa man gyud mahagbong. Nya katong nahagbong, unsaon man to nimo? "Bahala na, Lord, basta pasar lang ko." Wa ka maghunahuna. So ang sakto ding pagampo, mga igsoon, mao diay ang pag-ingon, "Ginoo, hatagi ko aning maong grasya kay ako ning ipaambit ngadto sa uban." Gilingay mong tupad. Ing na nangandoy kang mupaambit nga rin ako. Ing na kano, ing na nangandoy ka nga mupaambit nga rin ako. Oh, wa gyud maghuna-huna. Kita dinhi sige tag baligyag slot para unsa man na? Para sa pari, para nako, para nato. Kaluoy sa Ginoo, wa kita anang pangandoya. Unsa may atong pangandoy? Nganong sige tingon palit mog slot, SBF dag 500 pesos ana? Ngano man? Para sa katawhan nga atong gialagaran. Palit mo aning para sa kapilinya, tag 1,000 pesos, MMHD. Ngano man? Alagaran ang mga devotees sa Mahal nga Birhen Maria. Para gyud sa katilingban. Mao na nga gidungog sa Dios Ginoo ang atong pagampo, naagi mo musod nga grasya matag karon og unya. Di inon tanan. Pero kamo sang wa mamalit og slot, unsa kay inyong giampo? Kamo bang wa mamalit kay ubay-ubay man gyud mong naminaw niya wa mo palit? Kanus-a pa man mo mopalit? "Ayaw sa pader uy, kay para in taon ni sa uniform sa akong anak, para in taon ni sa among pagkaon, para in taon ni sa akong maintenance, para in taon ni sa akong bayran nas tubig, bayran nas kuryente." Pulos gyud imong hunahuna para imo, para imo. Ah, di na mao. Di na mao. Muna sugod karon, huna-hunaa pag-una ang simbahan, ang katawhan. Mao nang gibutang diri sa atong ebanghelyo, niingon diri, ningon si Kristo, kinahanglan nga mahimo gyud mong sama sa gamayng bata or mudawat mo sa gingharian sa Dios sama sa gamayng bata. Kanang gamayng bata, ug imo nang tan-awon siya, dili gina siya maghuna-huna sa iyang kaugalingon. Unsa may iyang hunahunaon kanunay? Ang gusto sa iyang ginikanan. Kung doon na siya buhaton ang bata, normally malingaw na siya maayo nya. Iniglingi-lingi niya, wa na diha iyang mama, wa na diha iyang papa, unsay buhatos bata? Ha, bisag unsa pa na kaimportante, biyaan gina niya. Nya musugo din na siya hilak, siyagit og asa iyang mama, iyang papa, no? Pero kita, so di man gani kabiya sa labhanan aron lang gyud mosimba. Sige lang yung panglaba, sige lang yung panglimpyo, sige lang yun anang buhat niya, sugal, inom, lingaw lang yun ba? Sige lang yun. Di na mangitag Ginoo. Bahala nagpuyo-puyo, di na yun maghilak na mangitag Ginoo aron makasal. Sige lang yung puyo-puyo, kay wapay kwarta, sige lang yung puyo-puyo. Di gyud mangitag Ginoo. Ang Ginoo in taon, hain naman ka, sige na malami anig tinukhangay, wa man mikasal, purti maning dako ang sa, sige kabit-kabit, di gyud manghilak nga mangitag Ginoo. Mao nang ingon diri sa atong unang pagbasa, panghilak mo eh. Kanang inyong katawa ilisi na naghilak. Wa mo kakita nga kanang inyong pagsigig patuyang sa inyong kaugalingon mo na hinungdang nag-antos, nagmaayo ang tibuok kalibutan. Kanang sige ninyong gubat, siging gubat, panghilak ha mo eh. Kamo mga leaders sa mga nasod nga nagsigig gubat, panghilak mo, purti ng daghanang naghilak karon kay nawad-an sa ilang mahal sa kinabuhi, kay nangaigo anang inyong mga bomba, mga pinatyanay, dagko kay gasto, spending billions of dollars just to kill each other. Panghilak ko eh. Kamo, ganahan namong muhilak? Muhilak raman sa tag wa na tay bugas. Muhilak tag kita na say makanser sa stage 4. Pero di kita kamaong muhilak magtan-aw sa atong silingan nga purting lisura. Una, isip simbahan, isip katawhan sa Dios, ato ning himuon. Nga unsaon man nato, padaghan makitag panginahanglan ay simple ra ka istanan ang advice sa Ginoo. Na tubag nato sa Salmo ay unsa may tubag? Itugyan ang inyong mga kabalaka ngadto sa Ginoo ug lig-unon kamo niya. Lord, wa ko kapaeskwelas akong anak. Ako ning itugyan nimo. Ayaw pagkarakara, mangutang, mangutang kay paeskwelahon yung anak. Ay na, Lord, di ko kapaeskwela sa akong anak. Mingon sa nang Ginoo, ayaw lag paeskwelaha usa. Oh, simple kayo. Yung kagarbiha sa Lord, eh, unsaon naman lang ni, unsa may iyang kaugmaon. Siya ang ako sang anak, pag-anhis kalibutan, wa sad ka eskwela. Pero nahimong manluluwas sa tanang katawhan. Oh, di ba? Oy. Lord, wa na mi makaon, wa na mi malungag kay pertig yung lisura. Nabalaka ko mga matay mis gutom. Ningon sa Ginoo, pag fasting, ayaw kaon. Mga matay mi, Lord. Ang akong anak pag anhis kalibutan, nagfasting og 40 ka adlaw, 40 ka gabii, wa gyud mo kaon, wa mo inom, wa mamatay. Testingi. Oh, ana. Wa na. Nganong mangutang man gyud kag para ipalit og bugas, fasting ra man di ay mo'y solusyon. Di ba? Lord, tiguang na kay kog naong. Nangunot na ko. Sakit na kay akong tuhod. Ayuha in taon ni Lord. Sa may tubagas Ginoo. Ha? Dawata nga hapit ng imong schedule. Lord, di pa in taon ko gusto, Lord, di pa ko gusto. Ana, siya, Pedro Kalungsod gani. Pedro Kalungsod ba? Patay man gani 17 anyos, ikaw na ba nga hapit na mo 80? Ako gani, pag anhin ako sa kalibutan, 33 anyos lang, patay na gani, ikaw na bang 60 na? Ano ba? Si Francisco gani og si Jacinta katong gipakitaan sa kuan, wa man gito kaabot og 10 anyos pa, patay na man gani silang duha nga nakakita gidto sa mahal nga birhen. Kamo na ba nga inyong nakitaan kana ra yung kwarta? O, di ba? Ana, day ma-relax din ka. Ah, okay. Awa na. Relax na kay kang magpaabot sa imong schedule. Unya, galisod kag lakaw. Di ba? Galisod kag lakaw, pero kasi nakagunahona. Hapit ng schedule. Ana. Inigbangon nimo, di nakahapit ka bangon. Ah, dool-dool na yung schedule. Ana. Lingaw kay kastanan. Dili ka, "Halo, halo, uy, halo, uy, uy, dali ako sa ospital, uy, dali ako sa ospital." Namatay mo, ako maginin sigag balik-balik din ingon din sila, "Pader, ingon ka nga wa gyud kay gibiling kwarta diya sa imong bulsa, wa gyud kay gitigom nga para imo. Unyag masakit ka. Kinsa may mugasto nimo?" Nako, ang simbahan sa oy ay gyud salig anang simbahan, pader. Ang mga tao may lang na muduol nimo basta naa pa ka, pero wa na ka, sus, asa pa na, agi-agian na lang ka ana." Nako, aw di mutikus-kus gud. Di lang sa ko magpada nga tog ospital og way kwarta. Ana, sa unya, mamatay ka na ko. O di, patay. Si Haro sa giod na ko diya pertinang baho diya sa kwartos taas. Wa gi mga taga San Vicente Ferrer dinhi nga muhipos anang pari nga giod ng lawas. Di mo mahibong nga wa naman manaog sa pader, wa naman mo. Kana ganing misa, uy, tuan na din ni tuskig naman di ay didto. Di gyud mo muhipos. Giling nga imong tupad, ina muhipos kang pader. Ha? Muhipos? Maglumba, magitingali mo hipos. Ang kaunya pader og maparalyze ka, nako, ay naa may mga madre, kay kana mga madre mao man na, basta paralyze na ng pari, sila na nay mo limpyo. Pero ang pari lagsik, mulikay na sila, kay madisgrasya na sila. Pero mang pari mag-agas ng laway, hindi na hapit ka ilang tao, ang madre na magsigig limpyo, ana. Oh. Ngano mabalaka man ta ana god? In short ba, mga matay rata, itugyan lang adtos Ginoo, iya tang lig-onon pinaagi sa kamatuoran. Truth will set us free. Truth. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna, "Truth is." Sabat nako, "Truth is." Mamatay ra ka. Ay kay palabi dihag kuan pang dinaw, ay kay palabi dihag pangambisyon, siging panguha anang pangandoy anang wapa diha. Mamatay ra ka. Be contented of what you have right now. Enjoy with it. Share it and enjoy. Nindog data.